Gabi na usab ka natong tanan, mga kaigsoonan. Welcome sa ato ang Powerhouse Meeting. Akong paghandom nga padayon tang makugihon sa atong pagtambong nining atong equipping. Mauni ang atong mga pagpaningkamot aron ang matag-usa ka nato, masangkapan gayod para mahimo kitang kabahin sa mga katawhan na makatabang sa pagpalapad pa sa gingharian sa Ginoo mintras naapay panahon. Salamat sa iyong makinabuhi. Akong pag-ampo ng Ginoo mga panalangin ka natong tanan samtang kita padayon sa ato ang pagsangkap. Atong padayon nga bilihan nato mga kasing-kasing o tugutan nato ang Ginoo makiksulti ka nato sa padayon hangtod nining mga taknaa. Let us pray. Most gracious and loving Heavenly Father, we thank you, the Lord, for giving us this opportunity to be trained, opportunity to be equipped, opportunity to be receiving more of your revelations so that our lives will never be the same again, but will become fruitful as your people. So we ask, dear God, for your Holy Spirit to minister to us tonight. Allow us, Lord, to receive one more revelation so that our lives will change, our situation will change, and our lives will become a vessel that brings honor and glory to your mighty name. So tonight, dear God, we just lift up our hearts to you and we ask your Holy Spirit to minister to us. And we ask your precious blood to cover us, Lord, so that we'll enjoy your presence as we listen to your word. All these things we pray in Jesus' name. Amen and amen. So welcome once again sa ato ang Powerhouse Meeting. Nabiyaan na to atong naaging semana ang atong assignment, no? So gusto lang kong mag-remind kay tingali dunay mga exciting na hitabo sa atong kinabuhi. Tungod kay last week nasigutan na to ang gugma, no? So kining gugma di ay nga bunga sa Espiritu Santo nga iyahang gina-produce diri sa atong mga tag-usa ka kinabuhi, kuan kini siya kanang usay naay mga sitwasyon nga kini i-examine ni Lord, no? Kung kini nga bunga naga-manifest, no? Naga pamuhat na sa atong mga tag-kinabuhi. Kaya kini magud nga mga bunga, it will actually demonstrate, no? Nga ang atong kinabuhi kanang ginamaniobra gyud, no, sa gahom sa Espiritu Santo. Muna nga katapusan natong gihatag nga note atong niaging Miyerkules nga tingali, no, possibly throughout the week tungod aning bunga sa Espiritu nga maong gugma, tingali sulayan ba, no, nga naay mohagit ka nato within a week unya usahay diha sa sitwasyon nga i-allow ni Lord. Gusto ni God nga mapuga katong gugma nga na iyang ginabutang sa atong kinasuluran, no, pinaagi sa mga sitwasyon kahimtang o tingali tao nga mutabok sa atong atubangan unya muhagit ka nato, no, unya moingon ta ba nga mas piliw nato nga higugmaon siya, no, bisan pa sa salaod o sa kapakyasan ngayang nabuhat sa atong kinabuhi, no, nga dili sa atong kaugaling o pamaagi kung dili pinaagi sa paghangyo sa Ginoo, no, nga gamiton bisan ang atong pagpahiyom, ang atong mga mata, ang atong pagpamulong, no, ang atong kamot o ang atong kinabuhi gamiton sa Ginoo nga mahimong panalangin kanila, no. So naabay na kasi nati nato ana, hallelujah. So mo na nga usahay kining mga pulong nga atong madawatan matag semana, usahay ginatagaan ni sa Ginoo kana bitawng paagi aron ma-examine gayod, no, nga
lantawon sa Ginoo kung kinig yung mga kalidad ngayong ginitisok sa atong kasing-kasing nagapamuhat na, no? Aron lagi sa tumong aron kita mas magmabungahon pa sa atong pagpangalagad sa Ginoo. So, karong gabi, padayon ta sa sunod na pod, no? So, naghihapon ang atong text sa Galatians chapter 5 verse 22. Akong basahon kadali, ingon siya, "But the Holy Spirit produces this kind of fruit in our lives: love, joy." So derita sa joy, no? Derita sa joy sa ikaduha. So karong gabi, mao ni siya ang atong isgutanan, no? Last week nag-isgut about love. So karong simanaha, mag-isgut na punta about joy, no? Na sometimes joy can be difficult to understand by ordinary people, no? Kinibitong kalipay, no? Joy mo na siya, no? Kanang mo na itong tawag lang ana, no? Sa Sinibuano, kalipay, joy, no? Sa Bible daghan na siya na joy, rejoicing, ana, no? Unya usahay lisod ni si Sabton sa mga ordinaryong mga tao tungod kay dili maguni parihas siya sa kanang kalipay pod nga ginatawag nato sa English og happiness. Joy and happiness is different things, no? Managlahi na siya, ha? Because joy is so much more than happiness, huh? Ang sa Cebuano kalipay ra man guna siya, no? Nya joy og happiness na siya sa in English, no? Pero pag mag-iun kag joy, it is so much different from what we call happiness. Because joy is a powerful, positive reaction that we people of God display when we are filled with the Holy Spirit. Munang dili ang mga ordinaryong mga tao makasinati ini. Because joy is the fruit of the Holy Spirit. No? Madisplay lang ni sa kinabuhi sa usa ka tawo kining joy kung puno siya sa gahom sa Espiritu Santo. Because it is the Holy Spirit that will produce joy in our lives. No? Unya, as followers of the Lord Jesus Christ, we have this something which is so rich and so valuable that many people in the world is looking for. It is the joy that we have that comes from the Holy Spirit of God. Ano nga, ingon na to, nga, dili ang ordinaryong tao makasabot ni ining joy nga atong ginaingon. Tungod kay kining joy, bunga kini sa lihok sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Isip mga anak sa Ginoo, no? Muna nga kanunay na tong ginapahinumdum sa ato ang tanan, no? That we need to keep this idea inside our hearts that love, no? Like love, joy is also an outward expression of the inner nature that the Holy Spirit produce in our lives, no? That will somehow make us fruitful in the kingdom of God. So sama sa gugma, kining kalipay, kining joy, it is also an outward expression of the inner nature that the Holy Spirit produce in our lives. That's why joy is like love, no? It is also an evidence that the Holy Spirit is at work inside of us. Okay? So ato nang ibutang kanunay sa atong kasing-kasing nga kun ang gugma bunga kini sa Espiritu Santo sa iyang pagpamuhat sa atong kinasuloran, ang kalipay which is joy bunga usab siya, ebidensya usab siya ngang gahom sa Espiritu Santo nagapamuhat sa atong kinabuhi. Sama God, aning idea ba, ha? Gusto nako illustrate aning idea para dali na tumasabtan. Yes, daghang mga tao nga
dahon palang tanaw nila sa kahoy, makailan na sila kung unsa na nga klase nga kahoy. Anong dahon balanda, tanaw? Pero ako, dili kay ko inana ka talented, no? Dili tanang kahoy akong nailhan, pinaagi sa dahon lang. Pero kung makakita kog mangga nga gabitay sa punuan, adali ra kay ko makaingon nga akining kahoya mangga ni, kay naa mo koy nakita nga bunga sa mangga nga nagbitay. No? So kung makakita kog lansunis, akining kahoya lansunis ni, kay naa may bunga. No? Kay ingon ang Bible nga atong ibasa atong niagi, John chapter 15, nga ang kahoy, no? Nga isgutan nato atong nga mangaging panahon. Nga ang kahoy maila sa iyang bunga, no? So ang bunga gyud mo ilhanan kung unsa siya nga kahoy, no? Mo na kung makakita ta og santol nga nagbitay sa punuan, makaingon ta akining kahoya santol ni siya. Ana bitaw? Mo na nga sa atong kinabuhi nga Kristiyano, no? Pag kini nga mga hiyas, gugma, kalipay, diha sa Ginoo, madayag sa atong kinabuhi, adali lang nato nga pag-ingon nga akaning tawhana namuhat gyud ang gahom sa Espiritu Santo sa iyang kinabuhi. Kay naa may gugma, naa may kalipay. Amen? Sama sa kahoy, nga kung makita nato nga namunga siyang mangga, makaingon ta akining kahoy ang mangga gini. Ano bitaw? Mao na nga, kining kalipay sama sa gugma, ebidensya ni siya nga ang Espiritu Santo namuhat sa atong kinasulatan. So mangutana ko sa imo ha, kumusta man ka? No? Naabay gugma, naabay kalipay diha sa imong kinasulatan, nagakalipay ba ka diha sa Ginoo sa matag adlaw sa imong kinabuhi? No, mo ni takong pangutana, no? Mo na nga karong gabi, unang punto nga atong isgutan, atong usa ka pangutana kini. So, what is joy, no? Ato ni siyang sabton pag-ayo. Unsa man gyud ning kalipay gisgutan sa Bible, no? Unsa may nakalahi niini sa happiness, no? What's the difference between joy and happiness? So, I will try to compare this, no? Para makita nato unsay kalahian sa joy ug sa happiness, no? So, happiness, when we talk about happiness, it depends upon what happens. Manang ito isang happiness, no? Because happiness depends upon what happens. Manang nga, if your day is good, you will feel good, di ba? You are happy because your day is good, no? But if your day is bad, pananglit lang ba? If your day is bad, what happens? You will feel unhappy. Why? Because happiness depends on what happens. Okay? Muna nga ang happiness, dili siya establisado, dili siya permanente ba? No? Because happiness depends on what happens. But the joy depends on the work of the Holy Spirit within us. Nya tungod kay Espiritu Santo, gahum siya. No? Gahum siya nga nagalihok sa atong kinabuhi, mao na ang kalipay, ang joy nga atong masinati, permanente siya, nagalabas siya matag adlaw. No? Dili pareha sa happiness nga magdepende siya kung unsay mahitabo. Mao lagi na nga kung maayo ang atong adlaw, malipay ta. Pero kung dili maayo ang atong adlaw, dili ta malipayon. Mao na siya ang kalahian, no? So, another thing, happiness comes from outside condition while joy comes from inside condition. So, ang happiness gikan siya sa gawas nun nga kahimtang. Apan ang joy gikan siya sa sulod nga kahimtang. Hallelujah. No? Kay gikan lagi ang joy sa sulod. Gikan siya sa pagpamuhat sa Espiritu Santo. Happiness meets the outward needs. Mao nang happiness, no? It meets the outward needs while joy meets our inward needs. So ang
happiness, nagatagbo siya sa atong gawas nun ng panginahanglan. Samantalang ang joy, ginahinagbo niya ang atong sulod ng panginahanglan. Lahi siya, no? Happiness is like a thermometer. It tells us what is the condition. While joy is like a thermostat. It controls the condition. Nakita niyo kalahian? So ang happiness, akong ininglison kay para makita ano kay sa Cebuano mugod, pareha mugod siya kalipay, joy o happiness. So para matandi nato ang kalahian niya, mo nang ginainglison ko happiness o joy. Are you following? No? So happiness is like a thermometer. It only display, it only tells us what is the condition. Mao nang happiness. No? So kung ang condition maayo, happy. Pag ang condition di maayo, dili happy. Mao nang ang happiness, it only display the outward condition, just like a thermometer. No? Kabalaw tao si gamit sa thermometer, no? Kana bitong parehan ang gagmay kay gadget nga ginabutang sa ato ang ilok unya ginatan-aw kung unsa kataas ang kainiton sa atong lawas. Labi nagkalinturahon ta. So ang thermometer mo pakita na kung unsa kataas ang degree, no, sa kainiton nga naa sa atong lawas, no? Because thermometer will tells us the level, no, of the heat we have in our body. So in ana ang happiness, it tells us the outside condition. But joy is like a thermostat, no? Kailan ba tayo ng thermostat? Muna siya ang naa sa rep, no? Muna siya ang gag-control sa condition, no? Bisag init ang palibot, tungod kay ang rep, doon na siya thermostat, pabugnaw niya ang naa sa sulod. Ginakontrol niya. Muna sa atong kinabuhi, happiness is not stable, no? It only tells us what is the condition outside or what happens in the outside. But joy controls the condition. Muna, kining kalipay nga naani mo ug naana ko isip anak sa Ginoo, muni ga control sa atong mga sitwasyon, no? Nga bisag unsa ang kahimtang kondisyon o sitwasyon sa atong kinabuhi, the joy that the Holy Spirit produces inside of us controls the situation. Ha? Huh? Ambot kong nakasulay tag mga inani, no? Muna nga, ang usa ka tawo nga puno sa kalipay sa Dios nga ginaproduce sa Holy Spirit, dili siya matandog sa gawas nun nga kondisyon. No? Kay sa sulod, gadagayday ang joy gikan sa gahom sa Espiritu Santo. Munang dili ta masabtan sa ubang mga tao nga nagtan-aw nato. Munang mangutan na sila ba, unsa man yung mga Christian o yung mga born again nga bisag taliwala sa pandemic, no? Nga apektado man ang tatatanan, pero wanong kini sila? Sige ra magyapon pakpak, sige ra magyapon og kanta-kanta, sige ra magyapon og kalipay, gangisi man lang gyapon. Mura mag adobo pirmi ang sudan kay gangisi lang pirmi. Ana bitaw? Na nga nung gangisi ta, bisag inaani ang atong sitwasyon. Tungod kay ang kalipay, nga gikan sa gahom sa Espiritu Santo, mauna, mura siya thermostat nga gakontrol sa atong sitwasyon. Maunang dili ta apektado sa atong sitwasyon sa atong palibot. While happiness is like a thermometer. It tells what condition is happening on the outside. No? Maunang lahi kayo ang joy, kaya ang joy permanente, ang happiness, up and down siya. Depende sa sitwasyon. Hallelujah. Unya, usas ako na-discoveryan sa scripture that is that happiness decreases in times of trouble while joy increases in times of trouble. Alahin siya, no? Happiness decreases in times of trouble. Muna nga, pag ang tao naa sa problematic na sitwasyon, mawaay ang kalipay. Because happiness decreases in times of trouble. While joy increases in times of trouble. Muna'y nakalahi. Nakalahi gina siya. James chapter 1 verse 2, ingon ang Bible. Ingon dire, "Dear brothers and sisters,
when troubles of any kind come your way, consider it an opportunity for great joy. Manaingon sa scripture, no? Kung muabot man ang mga problema, no? Sa atong atubangan, bisag unsang matang sa problema mabot ka nato, isipon nato kini nga kalipay as an opportunity, no? Ingon niya, consider it as an opportunity of great joy, for you know that when your faith is tested, your endurance has a chance to grow. Naunsa buti pasabot sa scripture na kita nga mga anak sa Ginoo, tungod ni ining joy nga bunga sa Espiritu Santo sa atong kinasuluran, pagdasmagang tag problema, ato ning ginaisip nga kalipay. Mao bitaw nga ang Kristohanon, no? Bisag simple siya nga Kristohanon, no? Bisag bag-o pa siya nga Kristohanon. Kung siya nakasinati sa gahom sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo sa Dios maga maniubra, no? Maga produce og kalipay diha sa kinasuluran, joy, no? Unya kining joy mo ni siya ang mag-control sa iyang kondisyon. Nga bisan pagdasmagan siya sa nagkadaiyang mga problema sa kinabuhi, musilaob hinun siya kay giisip niya nga kini kalipay. So makaingon ka bahala, ang Kristohanon di ay pagdasmagag problema malipay. Kay nga naman, kay ingon ang verse 3, for we know that when our faith is tested, so kana di ay mga problema di usahay, examination di ay na sa atong pagtuo. No? Tested ang gigamit din eh, pero kaning test din eh, mura ni siya o kanabitaw mahitabo sa eskwelahan nga gina-examine bitaw, examination. Ang examination, dili na gina-allow sa eskwelahan, ginabuhat sa eskwelahan para pakaulawan ka. Kung dili, i-prove kung unsa imong nakatunan. Muna ang gina-exam. Para mahibawon sa maestra nga kini nga estudyante, ga-study siya, nakakat-on yun siya sa mga lectures. Nakakat-on siya sa mga nadungog niya nga mga presentation, unsa nga mga lesson. Ano bitaw? Sama po sa atong pagpangalagad sa Ginoo, ang atong pagtuo, gina-examine sa Ginoo. Dili para pakaulawan ta, kundi dili para i-prove ni Lord unsa ang level sa atong pagtuo. Muna nga, kitang Kristohanon tungod sa kalipay nga gitisok sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi, pag-abot sa pagtuo, atong ginatuuhan, pag-abot sa mga pagsulay, atong ginatuuhan nga kini siya, i-prove ang atong pagtuo. Muna nga, ginakalipay nato. Now what will happen? Tungod kay nagakalipay ta, pagdasmag sa mga problema, ingon niya din eh, your endurance has a chance to grow. So muna ginaingon na to ba nga, ang joy di ay, that we have inside our hearts, will increase in times of trouble. No? It will increase in times of trouble while happiness will decrease. Now, for so many people, it's easy to be joyful when they feel good. It's easy. When they feel love, it's easy to be joyful. When bills are paid, it's easy to be joyful. When no sickness, no problem, it's easy to be joyful. So, when life is easy, it's easy to be joyful for many people. But the question is, example, opposite will happen to you. Opposite will happen to me. Example lang ba? No? Example, we do not feel good. No? Example, we are not loved. No? Kana bitaw sitwasyon nga murag bula may nagtagad sa ako, oy kanang wa may nagpansin sa ako. Wala mong gid siguro nahigugma sa ako, wala may gatagad sa ako, ah. Wala may gabisita sa ako. Ano bitaw nga mga feeling? So, kana nga mga feeling usay makaingon ta ba nga dili mako feel loved, ana bitaw? Unya usahay
magkuros-kuros ang mga bills, moabot sa atong kinabuhi, no? Moabot si Juna, tawtawd na po si Judith. Ano mo? Kining mga kini si Judith ug si Juna, usahay bisan Christian. Mo ni ilang ginakahadlukan, no? Daghang mga tao karon nga mas mahadlok sila sa katapusan sa bulan kaysa sa katapusan sa kalibutan. Kay lagi katapusan sa bulan moabot mo gud si Juna ug si Judith. Ano wa? Muna nga, usahay, daghang bisan Kristiyano, mawala yang kalipay. No? Inig-abot na sa katapusan sa bulan kay daghan pagbalayaran na no, no, mga bills, electric bills, water bills, unsa pa diha, no? O pa ilabot anang mga unsa nang mga bill nga ginabayad to sa internet sa ana bitaw? Unya hinay kay signal, no? Gakamang ang signal, unya nga atong bayad gadagan. Ana bitaw? Kay di makapuydig di ka mo bayad. Dayon kay putlan man ritso, no? Muna nga ang atong bayad gadagan, pero ang signal gakamang. Ana bitaw? Unang ga problema ang daghang mga balay, no? Tungod ana, munang usahay makonsumisyon, no? Ang daghan. Nya labinag naatay gibati sa lawas. Ana bitaw? Na mga physical challenges, ana, unya daghang mga problema, no? Labi nagdaghantag mga responsibilidad, daghantag kaakuhan, daghantag mga buluhaton, daghang problema. Ana bitaw? Abi nato usahay magtan-aw ta aning mga tawo nga busy kaayo, naay negosyo, naay trabaho ana, abi nato hayahay ila kinabuhi, oy dili oy, mas daghan ang silang problema. Ana bitaw? Muna nga kung tan-aw na to ba? Sa kinabuhi, dali lang ta malipay kung okay ra ang atong gibati. Pero ang pangutana, kung bali ang kahimtang, no? Daghan kag bills balairanan, napakagibate sa imong lawas, daghan pa kag problema, no? Unya feeling nimo murag naginusara ka na, no? Dili lami ang imong gibati, no? Ang pangutana, can you still be joyful kung inanang mahitabo sa imong kinabuhi? Ana man siya, no? Pag makadungog kag isyu, istorya, batok sa imo, malipay ba gyapon ka? No? Naningkamot ka, naningkamot ka. Unya, tanang pagpaningkamot nimo, perting ampo nimo nya pag-abot sa unahan palpak. Malipay ba gyapon ka? Ana. Niadto ka dito kay na kay tuyo kay ang abi nimo madawat ka sa trabaho pag-abot dito ignon lang ka nga tawagan lang ka miss, tawagan lang ka Brad. Ana bitaw. Ana. So, ang pangutana, malipay ba gihapon ka? Kung pananglit, baliktad ang nahitabo sa imong kinabuhi. Kaya, the best time to check the level of our joy is not, listen to this, akong balikon. The best time to check the levels of our joy is not when things are easy, but when things are lousy. Wala, ang pinakagwapo nga panahon nga atong susihon ang level sa atong kalipay sulod sa atong kasing-kasing. Dili sa panahon nga hayahay ta, sa panahon nga dili lami ang atong kahimtang, no? So the best time to check the level of our joy is not when things are easy, but when things are lousy. Naka-experience ba ka? That things are not easy? Things are difficult? Things are hard? So munang panahon na nga, pangutanahon na to, malipay ba gihapon ka? Kaya sabi ng Bible, joy increases in times of trouble. Ang sabi niya, it gives endurance a chance to grow. So kung bisan unsang problema gadasmag sa kinabuhi sa Kristiyano, nagigamhan sa gahom sa Espiritu Santo, nga dunay kalipay, dunay joy sulod siya kinasuluran, sa dihang dasmagan sa problema, magpabilin siya, nga excited siya kinabuhi, magpabilin siyang malipayon. Unya, kanang kalipay, nga gaumidugikan siya kinasuluran, muresulta na siya o pagkamalahutayon, no? It gives endurance a chance to grow. Kaya, ang sabi natin, ang ginaingon nato dinhi, that joy increases in times of trouble.
One of the best example nga makita nato sa scripture mao ang istorya sa kinabuhi ni Paul ug ni Silas sa Acts chapter 16, no? Na-share naman nato ni sa dugay panahon. Pero ingon ang Acts chapter 16 sa verse 22, a mob quickly formed against Paul and Silas, and the city officials stripped and beaten with wooden rods. They were severely beaten, and then they were thrown into prison. Sa verse 23 na, basa na to, no? Wala na ko gitibas. So makita ni mo din eh, so din silang si Paul ug si Silas ni ato sa lugar para sa temple, no? Wala sila gibuhat nga unsa, pero sa ilang paglakaw ang pinaka ginabuhat ginila, nagasangyaw sila. Gina-share nila ang maing balita sa kaluwasan sa ngalan sa atong Ginoo Kristo. Pero kini nga adlaw karon sa Acts chapter 16, lahi ni nga adlaw para sa ilaha. Gitsalen sila, no? Gitsalen sila. So, isa ginapasangin lang sila, nag-create silang trouble. So, what happened? Sa verse 22, motong gidugukan sila, no? Gitapukan sila, si Pablo, si Silas, unya ang ilang city official, no? Siguro, barangay council ni city official man, o mayor ba ni, o vice mayor, mo inag-order, hala, sige, bunali sila, no? Strip them, and beaten them with wooden rods, no? Gibunal-bunalan sila. Ay, dilitiaw ni. Ngayon na verse 23, they were severely beaten. Tanabang, grabe yun ang pagbunal-bunal sa ilaha. Gamit ang kahoy. May lang tag-stick ba? Kaya gamato yan. Tik-tik, ana lang. Kahoy yung gamit, oh. Wooden rods. Oh, mura siguro ni ka ng bat bitaw sa baseball. Gibunal-bunal sa ilaha. Niya kay daghan mang tao gatabang sa ilaha ni. So, di ilang usa ang bunal, ilang nalota. Daghan kayo. No? Ambot kung asa sila na igo sa part sa ilang lawas. Pero ang Bible naging on sa verse 23, they were severely beaten and then they were thrown into prison. Human nga gibunal-bunalan sila, gitabangan sila bunal, gipriso sila. Paul and Silas had been arrested. They were severely beaten and thrown down to prison. Muna ingon sa scripture. Ang akong pangutana, Manisya, did they complain about their human rights? Did Paul and Silas demand justice for their lives? Muna yung pagkatana, kay mauman na ang kasagarang reaksyon dayon, no? Pag kita hilabtan, unya wala tay gihimong salaod, dautan, oh, we have all the reasons to complain, no? Pailan din natong kaso sa barangay, pailan natong kaso dahil sa kurte, kay mo na dahil ang atong pinakadali nga reaksyon. No? Pagtanaw na ito nga giyatakan ang atong katungog, pagtanaw na ito nga murag giyatakan ang atong pagkatao, ang atong dahil yung reaksyon, muribinta mo dahil ta. No? Anak mo dahil ang ginahimo sa doon ng tao. Muna nakapagutan ako ba? Sa diyang naitabog itabangan o puspos, si Pulo, si Silas, unya human, gipriso sila. Ang pangutana, nag-complain ba sila? Mahitungod sa ilang human rights. Nag-complain ba sila? Mahitungod sa justice para sa ilaha. Nagihimuan sila sa ingon. Nga wala man sila sa laod nagibuhat. Nag-complain ba sila? No! No! They choose to display the joy of the Lord that was planted by the Holy Spirit in their hearts. Tanawa ingon sa verse 25. Ang bakta sa verse 25. Ingon din eh, around midnight, Paul and Silas were praying. Nagreklamo pa sila? No. They were praying and singing hymns to God. And the other prisoners were listening. Unsa ni tabo din eh, human sila gitabangan og bunal, puspos, unya, gipriso sila. Pag abot sa prisuhan, wala sila complain gihimo. What they did? They pray to God. Ilang gisulti sa Ginoo ang ilang kahimtang. Ilang gisulti sa Ginoo ang ilang sitwasyon. Ilang gisulti sa Ginoo ang tanan nilang gibati sa ilang kinabuhi. And they were singing hymns to God. My God. Gibunal-bunalan sila, gitabangan sila. Nabunog pa ka ilang lawas. Tigaling nagkasamad-samad sila ani. Unya, gipriso pag yun sila. Nga walay kaso-kaso, gipriso diritso.
Unyang gihimo na nag-complain ba sila? No! They just allow the joy of the Lord to manifest in their lives. How? By praying and singing hymns to God. Ako pangutana, baka kanta pa kag hallelujah sa Ginoo na puno og bunog imong lawas? Di ba? Ah, tanaw ang sitwasyon. Muna nga makita na to din eh, that joy is really different from happiness. Because happiness depends on the situation. While joy controls the situation. Mundiri makita na to ba nga, Paul and Silas were praying, ingon ang verse 25, and singing hymns to God. Hallelujah! What they did, unsay gibuhat ni Paul and Silas, they did not allow their circumstances to control them. They choose to control their circumstances by allowing the joy of the Lord to manifest upon their lives. Muna din eh, makita na to ba nga, lahi gyud ang kinabuhi ni Paul ug ni Silas. Tungod kay puno sila sa gahom sa Espiritu Santo, naay kalipay sa Dios sa ilang kinasuluran. O kini nga kalipay, kini nga joy nga na sila kinasuluran. Muna siya ang naghatag nila kagahom nga muabanti, nga bisan dili lami ang nahitabo silang kinabuhi, apan padayon silang nagdaig sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Ingon ko ba, unta in anime Lord, unta in anime Lord. Maubot untang panahon Lord, nga dili nami magtanaw sa among kagalingon unsa ikalipay namo nga magagad lang sa among sitwasyon, kun dili gusto na mo Lord nga kadtong kalipay yun gikan sa gahom sa Espiritu Santo, mogi mo dugaya sa among kinabuhi aron dili nami maapektuhan unsa man ang gapahitabo sa among palibot, kun dili ang kalipay, the joy of the Lord will affect our conditions aron kami magpabilin nga mabungahon, magpadayon mi sa among pag-abante sa bulhaton in spite and despite of our limitations. Hallelujah! Muna nga akong paghandom. Hallelujah! Nga maparehata kang pulog Silas that they did not allow the circumstances to control them. But they control their circumstances. How? By allowing the joy of the Lord to flow upon their heart. Dili lalim ang nahitabo sa ilang kinabuhi. And yet, they still worship God. Hallelujah. Hallelujah. They rejoice in God that assured the salvation of the jailer and the family. Kung imong basahon ning sa unahan pa yun, makita nimo din hi, nga kining nagbantay sa ilaha, no? Sa prisuhan, naluwas, lakip ang tibok niyang pamilya. No? Di na ko makasulod niya og dugay kay lagi, ang ako lang gusto makita na to, that in spite of the situation that happened to Paul and Silas, they allow the joy of the Lord to flow and control the situation. I remember, samahan ni Ma'am Beth sa una sa labay mga katuigan, kanang napoy panahon nga sa amo kinabuhi nga kanang baliktad ba ang nahitabo? Kay naa sa atong una-una ba nga kung mga lagat ta sa Ginoo, dili tapasagdan sa Ginoo, kung mga lagat ta sa Ginoo, tagbo na ta nato paginanglan kanunay, kung mga lagat ta sa Ginoo, kanang hayaha itong kinabuhi, malinawon ta, malipayon ta. Ano bitaw? Natay mga panghuna-huna ngayon ana. Pero sama kang pulo kang Silas, nahitabo pud sa amo nga bali bitaw ang sitwasyon. Bali ang sitwasyon. Natoy panahon nga kanang it was almost late in the afternoon. Kanang hapit na manguli among mga anak. Nag-eskwela sila, elementary pa sila. Mauli ay na sila sa balay. Unya ako, siyempre ako ang papa. Una-una ko nga, hala, manguli na mga bata. Unsay among panihaponon karong gabi eh. Mauta ako po kutana, unsay among kaunon karong gabi eh. Kay, I know, nga sa akong pitaka, 20 pesos ra ang kwarta. 20 pesos lang kwarta. Unya, unang-una ko, mamalingki ko, unsa may ako mapalit ani 20 pesos?
So, akong gihagit akong asawa, ako siyang ginasiktrahan, at ito tagpalingki, mangita tagpagkaon dito, malingkita. Pero ako kabalo ko, 20 pesos na akong kwarta. So, sakay mi sa akong motor, gamotor-motor pa mi atong karaan ng motor, tuyok mi sa pildi dapit, no? Tuyok mi. Anas kong una-una, may ta makita akong amigo. Kaya akong opsyon nga buhaton, gusto na ko buhaton, manghulam ko para makapamalingki ko. Tuyok mi spildi, palingki mi na siya sa wet market, wala gud mi nakitang amigo. Balihin na po mi sa premium market, katong dito sa karaang market, dito tuyok-tuyok, wagi ko nakitang amigo. Balik na po mi spildi, tuyok-tuyok mi. Hangtod nga, ikaduha na namong tuyok, gikan sa premium market, sa palingki, padulong na ito mi sa wet market, niagi mi da sa Teachers Village, bitaw ang tawag na to. Unya na dito ang ONB nga bangko, ONB, One Network Bank. Ana. Unya dito pag-agi na mo, na dito ang ilang machine, ATM machine. Bago nila tong gi-introduce. Ana. Unya na hinumdum ko nga, hala. Gitagaan man mi og kanang ATM machine, introducing nila ba? So si Ma'am A, si April Jimeno, no? Siya to naghatag sa amo ato nga card. Kay, murag introducing ba, pahibalo sa banko nga, naana sila iti machine, niya pwede na mag-operate, pwede na mag-apply, pero kami gitagaan mi for free. So, wala mi nag-apply, gitagaan mi diritso atong card. No? Nga kung amo itong depositoan, magamit ito na mo, ana. So, what happened? Nakainom-dom ko halahan. Di ba naman kay iti machine, kanang card, anaan? Isa, oh. Dala niya mo siya, oh. Dala siya ang pitaka niya. Ikuhan, itry daw sok-sok anang machine diya. Di, tanaw si si Honey sa kuwan siya nga, murag di yung siya na unsok ka, ano yung suksok mo diya nga, wala man ay, gihatag naman, wala man di, wala man tayo nag-deposito. Pero insistent, may ko, sige lang, good, testing ilang, good, testing ilang. Yan na ito'y dua katawa naglinya, naglinya sa machine, niya, diligyot ganahan si Honey mo at to kay, siyempre kabalo siya ba nga, unsa may ato ma-withdraw diya nga, wala man tayo deposito. Pero ako insistent yung go, kaya testing ilang, testing ilang. Testing ilang. Niya kay si Honey tungod kay buutan siya dili siya gusto bitaw nga maglalis mi, no? Kasabot siya unsa ingon sa Bible ba nga wives submit to your own husband. So, bisag dili siya ganahan, ni adto gid siya sa ATM machine, gikuha niya tong among card, unya iyan gisuksok didto. Testingan niya, nag-inquire siya ba. To our amazement, kaming duha nahibulong. Okay. Pagsuksok niya, nigawas itong gamay ng resibo na ay 800 pesos sulod sa maong card. Di, dagan siya sa kuha, hanan, na 800. Sugo na ko siya, balik, paspasi, withdraw hata na. So, gipa-withdraw na ko ang tibok 800 pesos. Oh, human na to, dali-dali, may ato yung palingki, no? Malingki, may. Ah, lami, kaya mong panihapon ato nga time. Kaya nakapamalingki man mi. Kuha na mo itong 800 pesos, gikan sa ATM machine. Nga wala mi gi-deposit. Nga human sa mong panihapon, simig hangad-hangad sa among gamay nga gipuyan, naunsa man to. Yun sa man tohan. Asta po siya nahibulong. Yun sa man nga naka-withdraw mi, nga wala mi gi-deposit. So amazing. But we believe, it was the power of God working for our needs to be provided. Nga usa na sa mga milagro, nga mong giisip, nagilihok sa Ginoo. Kasi sa panahon nga mga inato mong God, nga panahon bitaw ka nang walang-wala na gyud bitaw mi. Ana bitaw? Walang-wala na gyud. Ang among ginabuhat ni Mrs., gakanta mi atong among paborito kaing kanta. Nga gaingon mi, among kanta, I cast all my cares upon you. Ana, basta manganta ni maana, wa na gyud mi mahikap sa among bulsa, mingaw gyud kay among pitaka. So kanta mi, I cast sa kanta, all my cares upon you. I lay all of my burden down at your feet. Ana, muna mong kanta, casting all our cares upon him. For He cares for us. And every time we sing that song, provision comes miraculously. Muna nga,
Muna nga, pag naa ang joy sa atong kasing-kasing, sama kang Polo kang Silas, nga bisan balikwaot ang nahitabo sa atong kinabuhi, pero tugutan, mas piliun na to, nga mudagaya ang kalipay gikan sa gahom sa Espiritu Santo, something will happen. Oh, something great will happen. And we experience that so many times. Sa panahon nga ginadasmagan may problema, all we do is to worship God, to pray and worship the Lord. And God moves. Hallelujah. Amen. Muna nga, dasigunta mo sa makang pulog kang Silas. Let us not allow our circumstances to control us, but let us allow the fruit of the Spirit, the joy, to control our situation. And when that happens, our joy that we receive from God will grow more. Amen. It will increase in times of trouble. Ikaduhang idea gusto na kong i-share is that real joy is expressed by giving. Ang tinuod na kalipay, real joy, is expressed in giving. Giving what? Number one, giving thanks to God in any situation. Kung sa ingon sa Thessalonians chapter 5, magsugot na sa verse 16, ingon niya, always be joyful. He said, always be joyful, never stop praying. Verse 18, be thankful in all circumstances, for this is God's will for you who belong to Christ Jesus. Ang sa gisgutan din hi, be thankful in all circumstances. So, kini din kalipay nga matuod nga atong nadawatan gikan sa Ginoo, mao ni siya ang kalipay nga atong ginapadayag pinaagi sa paghatag. Paghatag ug unsa? Paghatag og pagpasalamat sa Dios sa tanang sitwasyon sa atong kinabuhi. Mao na yun siya, be joyful, no? We are commanded to be joyful. So, joyful, to be joyful is not just a fruit of the Spirit, but it is also a command of God that we who receive the joy from the Spirit of God must enhance it by giving thanks to God in all circumstances. So I realize that joyful people are thankful people. Kana bitong mga tao nga malipayon, nganong malipayon sila kay sila mapasalamaton. So pagpasalamat di ay bunga kini siya sa malipayon nga kasing-kasing. Ana di siya. Pero kanang dili malipayon nga kasing-kasing, gasigir gid na siya og bagulbul, gasigir gid na siya og reklamo, no? Kanang bagulbul reklamo ana bitaw, ilhanan na siya sa dili malipayon nga kasing-kasing. Kaya ang tao nga malipayon, kanunay siya mapasalamaton. Muna siya, no? Kabantay ba ta? Kasagaran sa mga tao nga malipayon, tungod kay sila mapasalamaton? Yeah. Kasagaran sa tao nga akong makita, nganong sila malipayon, tungod kay sila mapasalamaton. Bisan taliwala sa dili maayo nga sitwasyon. Oh. Muna iyon ang 1 Peter chapter 1, verse 6. Iyon siya, so be truly glad. There is wonderful joy ahead. Even though you must endure many trials for a little while. So kini din pagsulay, dili ni siya mulungtad og dugay. Muna ang gidasig tadi nga, magakalipay kita. No? No? Kay naagi mas dagaya sa kalipay na sa unahan, no? Bisan pagdasmaganta sa nagkadaiyang pagsulay nga lumalabay lang sa atong kinabuhi. Verse 7 ni kunya, these trials will show that your faith is genuine. It is being tested as fire tests and purifies gold. Though your faith is far more precious than mere gold,
So when your faith remains strong through many trials, it will bring you much praise and glory and honor on the day when Jesus Christ is revealed to the whole world. Verse 8, you love Him even though you have never seen Him. Though you do not see Him now, you trust Him and rejoice. Hallelujah! With a glorious, inexpressible joy. So, the reward, yun ang verse 9, for trusting Him will be the salvation of your souls. Ito na ha? Ayun niya din eh. Bisan pagdasmaganta sa grabing mga pagsulay sa kinabuhi, kanunay ta nagkakalipay yapo niya sa Ginoo. Kaya nasayod ta, na kini nga itong mga pagtuo, ginasulayan, no? Gina-examine siya. No? Sama sa bulawan. Ginaagi siya kalayo para maputli siya. Ingon pa niya, bisan ang atong pagtuo, mas bililhon kayo sa bulawan, pero iagi gihapon kining examinasyon. Pero kita nga nasayod nining tanan, nga kining atong examinasyon lumalabay lamang, nagakalipay kita diya sa Ginoo. No? Bisan wa ta kita sa iya ha, no? bisan pag, ah, ingon din niyo, bisan pag wa ta kita sa iya, pero ginahigugma na to siya. No? Bisan wa ta kita sa iya ha, pero gasalig ta sa iya ha. Unya sulod sa to kasing-kasing nagakalipay kita. Amen. Nya mo nang resulta nimo ikaluwasan sa ato ang mga kalag mo nga dako kayog epekto ba sa ato kasiguruhan diya sa unahan ang kanang mapadayonon nga kalipay gikan sa atong kinasuluran. No? Mo nang nakalahi sa mga tao nga mapasalamaton. No? Mapadayonon ang ilang kalipay diya sa ilang kinasuluran. Nga mo resulta ang mga maayong butang sa unahan. And the more thankful we are, the more joyful we become. Munang ingon sa scripture nga, mas dagaya pang kalipay sa unahan. Kaya the more manggod mapasalamaton ta sa Ginoo, bisan naa ta sa pagsulay, the more ang kalipay mag-umido gikan sa atong kinasuluran. Ha? So ato nang timanan ha kay kasagaran sa mga tao manggod nga bagulbulan, reklamador, muna si ilhanan nga kini mga tawhana dili gid ni sila mapasalamaton. Munang dili sila malipayon. Pero ako na obserbahan, kasagaran sa mga tao nga malipayon tungod kay sila mapasalamaton. Munang dagkong mga butang nagakahitabo sa ilang kinabuhi. Kay bisan wala sila kakita sa Ginoo, pero gasali gyapo sila sa Ginoo, no? Wala sila kita sa Ginoo, pero nigigugman lang Ginoo. Bisan taliwala sa mga pagsulay, padayon silang nagakalipay diha sa Ginoo. Munang gantihan sila sa Ginoo o kaluwasan. Hallelujah. Huh? So, unsa ingon sa scripture? Atong gisugutan? Joy is expressed by giving. Giving what? Giving thanks to God in every situation. Akong pangutana, nagapasalamat ba ka sa Ginoo kanunay? Sa bisan unsang sitwasyon sa imong kinabuhi? Pastor, magpasalamat lang ko sa Ginoo kung lami ang dagan sa akong kinabuhi. Pero kung dili lami ang dagan sa akong kinabuhi, makalimot kong pasalamat sa Ginoo. Na kung inaana man, karong gabi, God is reminding us that we need to give Him thanks in every situation. Muna ilanan sa tinuod nga malipayon nga Kristohanon. Amen? Ikaduha, nga atong ihatag, giving material possessions. So, di lang di ay pasalamat sa Ginoo, atong ihatag. Aron madayag ang atong kalipay sa atong kasing-kasing. Kundi lidiapot sa paghatag sa mga butang, mga material position. Na Matthew 13 verse 22, ingon ang Bible, the seed that fills among the thorns represent those who hear God's word, but all too quickly the message is crowded out by the worries of this life and the lure, temptation, of wealth, so no fruit is produced. Ang sayo niya din walay bunga nga nahimo. Ngano? Tungod kay ang tao nakadawat siya sa pulong sa Ginoo. Pero ang mensahe nga iyang nadawatan gilunupan sa mga kabalaka aning kinabuhi o sa tentasyon sa bahandi, the lure of wealth. Napaminaw pag-ayo.
Ingon dinhi, one of the biggest problems among Christians today is the problem of hoarding and materialism. Usa sa dakong problema sa dagang Kristiyano karong panahon na kinibitang hoarding o materialism. Kana siya. Christians, many Christians heard the word of God, but the message they received was crowded out by the wanting to accumulate more and more wealth. Then worry that something they accumulated will be taken away from them. So ang resulta, walay fruit nga na-produce. Muna ingon sa Matthew 13 verse 22. No? So, daghang mga tao karon makadungog og wali, makadungog sa Word of God. Pareha karon ba? Nagisguta na kita sa pulong sa Ginoo. Pero ang mensahe nga atong nadawatan, usahay malunupan kini sa atong mga panganduy nga unta makabaton pata og daghang mga butang sa kinabuhi. No? Materialistic ang tawagan na niya, materialism. Kanang ang idea lang ba makakuha lang og daghang mga butang panalangin unya iyang taguan. Unya mabalaka siya, kawato ni, mawala ni, hilabtan niya ni sa uban, ana. Mao nang nahitabo diri nga gisgutan sa Bible, no? Nga bisan nakadungog tagwali, nakadungog ta sa pulong sa Ginoo, pero gilunupan ang mensahe nga atong nadawatan tungod aning pangandoy ba nga makaangkon og daghan pang mga butang sa kinabuhi. Mo nang dili mabungahon ang atong kinabuhi kay ang pulong, ang mensahe nga atong nadawatan natabunan man sa pangandoy sa mga material nga mga butang. Mo na nga usa kini sa dako kayo nga mga problema sa daghang Kristohanon karon. Because materialism and greediness destroys joy, while generosity builds joy. Na kini ang gusto na kong i-point out nga being materially inclined, no? Pag kita nga Kristohanon, material ang atong focus, no? Pag kita mga Kristohanon, mga kalibutanon lang ang mga butang ang atong ginatutukan, muna siyang makawala sa kalipay. No? It will destroy our joy. While being generous builds our joy. Muna nga, usasa, kanabang expression sa kalipay nga nasa itong kinasuluran, kanang kabalutamang hatag. O pasalamat sa Ginoo sa tanang higayon. Ikaduha, kamautamang hatag sa mga material nga butang ngadto sa uban. No? Wala ta nagatigong og mga material nga butang para sa tuka gulingon. Ginapanghatag nato kini. No? Hallelujah. Paminaw pag-ayo. If you want to experience new level of God's joy, if you want to experience a higher level of the joy of the Lord, learn to be a giver and not a taker. If you want to experience higher level of the joy of the Lord, let us learn to be a giver, not a taker. Kay pag moabot manguta sa level nga kita gapanghatag, masinati na to ang tinuod nga kalipay gikan sa Ginoo. Hallelujah. That's why we need to quit thinking about what anybody can do to us and start thinking about what we can do to anybody else. Manang kung gusto na ito mag-umido ang kalipay, kagikan sa Espiritu Santo sa atong kinasuluran, undangon na ito ang paghuna-huna bitaw nga unsay mahimo sa uban para malipay ta. Kundili, magsugot ta huna-huna, unsay atong mahimo sa uban para malipay ta. Amen? Napaminaw pag-ayo ani. God created you and me to be givers. And we will never experience higher level of the joy of the Lord until we learn to give something away. Nakuha na to? Sa diyang gihimo ka, gihimo ko sa Ginoo,
pareha ta sa Ginoo. We are created to be givers. Gihimo ta sa Ginoo para manghatag ta. Ana siya. Unya kung mahitabo, no? Nga manghatag ta, we will experience a higher level of the joy of the Lord when we learn to give something away. No? Kailan ba tayo ng craft na may mga cheese, no? Na ibang produce sa ibang mga company. Pero si craft, o sana sa iyang mga produce, no? Kanang mga cheese, na unsa pang laing mga ginapamalit, ginapagkaon na to. Si Jill Craft, siya ang founder sa Craft Food Company. He was a committed Christian. Kisahanon na initagyaan ng Craft, no? Craft Foods, no? He came to the point where he was consistently giving 25% of his wealth to the work of the Lord. Wow! Oh, kinitagya sa craft, committed siya nga Christian. Oh, niya, committed siya tungod kay consistent siya gahatag sa 25% sa iyang income. Na imagine ha, 25, 1/4 sa iyang kita, ginahatag niya sa bulaton sa Ginoo consistently. Dili kung kanos siya ganahan, muhatag. Kung di ganahan, di pod muhatag. Ano ito? Dili siya inaan ang Christian. No? Although ang Christian ngayon, ana, kanos ang muhatag, katulang kung kanos siya ganahan. Kung feel good siya, muhatag siya. Kung di siya feeling good, di pod siya muhatag. Pero kini si Krap, he was a committed Christian. Niabot siya sa level na 25% of his earnings iyang ginahatag sa bulaton sa Ginoo. Niyaningon siya sayang nagingon siya, "The only investment I ever made which has paid consistently increasing dividends is the money I have given to the Lord." Ingon pa niya, ang investment lang, no? Ang negosyo lang nga ginaingon niya nga iyang nahimo kadtong ang negosyo lang ayang nahimo nga gahatag niya dako kang ginansya, ingon pa niya, kadtong kwarta nga iyahang gibutang sa buluhaton sa Ginoo. Gwapo kay pagkasulti niya ba, no? "The only investment I ever made which has paid consistent increasing dividends is the money I have given to the Lord." So dili iyang negosyo, naiabot siya sa level ba nga, dili iyang negosyo ang iyang giingon nga nakakwarta siya maayo, kung dili dito sa iyang gihatag sa buluhaton sa Ginoo, dito siya nakakwarta maayo. Kaya ingon pa siya, consistently increasing dividends came to him because of the money he has given to the work of the Lord. Ingon ko ba, wow, gapuhan, no? Kung daghang mga Kristiyano para sa ani, siguro mas kusog kaayo ang paglapad sa buluhaton sa Ginoo. Wow. So, dili lang pasalamat atong ihatag sa Ginoo as expression of the joy that we have in our heart, kundi ang pagbanghatag pod ngadto sa ubang mga tao. Ikatulo is the giving of ourselves in serving others. So, di lang di ay pasalamat atong ihatag sa Ginoo, di lang di ay mga butang atong ihatag sa uban, kundi mismo paghatag sa atong kaugalingon para pag-alagad sa uban. Napaminaw pag-ayo. Real joy does not come from pleasing ourselves first, but from pleasing God and serving others. Then, ourselves. Napaminaw pag-ayo, ha? Gusto na kong maklaro ni sa atong tanan. Ang tinuod nga kalipay, dili na madayag, pinaagi sa pag-una sa atong kaugalingon. Kundili, pag-una sa Ginoo, dayon ubang mga tao, ay hapa ang atong kaugalingon. Okay? Now listen. The reason why many Christians lost their joy, it is because their joy scrambles. Usa sa rason nga nung na yung mga Kristiyano na wala ilang kalipay, tungod kay ilang joy
na scramble. Ha? Unsa kaniyang joy? J-O-Y. Ingon sa usaka writer, it always reminds us a very important principle to learn. Ngang tinuday nga joy, J-O-Y, means Jesus, monay first, then O, others, then Y is you. So Jesus, others, then you. Mauday na siya ang principle sa tinuod nga joy. Ha? Pero kung mas crumble na siya, no? Pananglit, Y, O, J. Oh, meaning, ang imong joy, inani pagka-spell, U, Y, O, J. Meaning, giunanin mo yung sarili, dayon others, dayon Jesus. Adi, hindi mo na mabasa. Unsa pagbasa, ana? Y, O, J. Kay una, Y, O, J. Unya, lain, nga assembly, pag-asimbol, Y, J, O. Pananglit, yourself, then Jesus, then others. Unsa pagbasa, ana? Y, J. Oh, lain nga spelling. J, Y, O. Meaning Jesus atong giuna, dayon ourselves, then others. J, Y, O. Unsa pagbasa, ana? J, J, U. Ano, no? So, di nimo mabasa. It will not work. Mauni nga, tungod kay na scramble sa daghang mga Christian, ang word nga joy, mo nang mawala ilang kalipay. Kaya ang tinuod nga kalipay, ang tinuod nga kalipay is Jesus first, then others, then you. Muna siya ang joy. Si Jesus ang unahon, no? Meaning, our intimate relationship with Jesus is the source of real joy. Igo siya, ako ang punuan, kamo ang sanga. Career lang mo sa kalipay nga ma-produce. Pinay sa gahom sa akong espiritu aron magmabungahon mo. Career lang mo, no? Ana, mo na ingon sa Bible, no? So, unsa ingon ni Jesus? John 15 verse 10, when you obey my commandments, you remain in my love, just as I obey my Father's commandments and remain in his love. Verse 11, I have told you these things so that you will be filled with my joy. Yes, your joy will overflow. So kung atong i-build ang atong relationship kay Jesus by obeying His commandment, joy will overflow upon our lives. Mao na ang tinuod nga spelling sa joy. Una si Jesus. J. No? Ni ikaduha, others. 1 Thessalonians 1 verse 19. After all, what gives us hope and joy and what will be our proud reward and crown as we stand before our Lord Jesus Christ when He returned? It's you. Yes, you are our pride and joy. Unsa ingon Apostle Paul? Ingon siya, kamo ang among tinuod nga kalipay, ang among pagministeryo, ang among pag-alagad kaninyo. Mao niya ang among garbo inigbalik sa Ginoo, among ipasundayag sa Ginoo nga kamo ang among kalipay. Ano bitaw? Nga makita nato dinhi that si Apostle Paul gayon siya ba nga ang kalipay di ay, no? Gaumido kini siya kung kita makakat-on una sa pag-alagad sa Ginoo, pinagi sa pagsunod sa iyang mga sugo, ug sa pag-alagad sa ubang mga tao. Muna si Paul, gatawag siya, katong mga nangaluwas nga resulta sa ilang ministry, ingon siya, you are my joy, you are my great joy. Why? Because Paul, after he served the Lord Jesus Christ, he served others before himself. Muna ang tinuod nga kalipay. This is the reason why joyful people think more about others than about themselves. Sama ka nga Apostle Paul. Wala sa katanaw siyang kagalingon. Ginatanaw niya unsay mahimo niya sa uban. Next to the Lord, others. Amen? So because real joy is expressed by serving other people and seeing them grow in the relationship with Jesus Christ through the ministry that we are giving to them. Muna karong gabi mga igsoon, gusto lang ko magpahinomdom, no? Limited kaya akong time. Gusto lang ko magpahinomdom sa atong tanan ng tinuod nga kalipay. Ang spelling niya J-O-Y.
Meaning, Jesus first, then others, then you. Muna siya tinod nga spelling sa joy. Pag ma-scramble na siya, mawala ang kalipay nga gitisok sa Espiritu Santo diha sa atong kasing-kasing. Muna hagiton ta mo, unahon na itong Ginoo, alagaro na ito ang uban, pinagi sa pagsulti kanila sa mensahe sa kaluwasan, una na ito, tanaw ng atong kagalingon, unya atong tabangan, nga magmabungahon ta, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo sa Ginoo. Muna karong gabi, ang kalipay, sama kinisya sa gugma, ebidensya kinisya ng Espiritu Santo nagapamuhat sa atong kinabuhi. Ang akong pangutana, pag maabot ang panahon, nga doon ay mga hagit na maabot sa itong kinabuhi, magmalipayin maghihapon ta. Iksoonsultihan ta mo, nga kung ang Espiritu Santo nagapamuhat sa itong kinasuluran, ang kalipay magadagaya sa itong kinabuhi. No? Mapasundayag kini, pinaagi sa itong makanunayan ng pagpasalamat sa Ginoo, bisan unsay metobo sa itong kinabuhi, mapasalamaton ta sa Ginoo. Ni ikaduha, no? Maghatag ta, og tabang ato sa uban, extending the blessings that we receive by helping others. Yung ikatulo, giving of ourselves. Ihatag na itong atong kagalingon para mulakaw o musulti sa uban, mahitungod sa misaya sa kaluwasan. Akong pag-ampo, nga kini nga kalipay, nga bunga sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi, mag-aumido, mag-adagaya sa atong kinabuhi as we continue to do what the Lord has entrusted to us. And I declare more of God's grace, more of God's favor will be upon all of us as we remain in the Lord. Whatever happens, kung naama kay pagsulay nga atubang karon, pabilin kanunay diha sa Ginoo. Bisag wala to siya makita, pero gasalig ta sa iya. Wala to siya makita, pero nahigugma ta sa iya. You know what will happen? God will move and give us the ability to endure. Aron moabot ang kadaugan o pagkamabungaw sa atong kinabuhi. Blessings will be upon you. I pronounce shalom upon your life, upon your family, and upon your ministry. In Jesus' name, Amen. Blessings, everyone.